ma'am. Kuan na nga. Kung anon jud ni og kanang kuan din ni Tibo. As maayo pa daw kanang. Kung anon daw sa iyang tapad kontra kuaon sa salumad. Tapad dara. Sponsor man ka sa Dude Store ta first date na mo. Oh. Shit. Ayun, may kabalaka ka na si Jomar. Ano course mo? Course din ni BSBA sa Holy Cross College of Saksa. Hot major daw. Financial Management. Wow, ma. Para sa ako, mas lami ang guwang. Pili ka sa mata. Guwang. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store ta. Karon ang talaingod lagawon ta. Kauban nato sila. Tara, manlaag ta, magtour ta. Tara. 1 hour later. Usulod ta diri sa Ridgeview Mountain Resort. Kids, tara sunod ta dali. Tunok. 1, 2. Sige. 1, 2, 3. Oh, tama na Jumar siya na po daw. Oh, siya na po. Adi. Lagi. 1, 2. Swati sir. Ay no. Yes. Makuha ka si Kwate. Dali. Kaya magkuha na siya. Dula gimbel sir oy. Ato baso ta. Ato baso ta. Ano mo review? Nadura huli. Gimbel. Luto na ba? Luto na. Kamay? Luto to dal ba daw? Luto to dal ba daw ma'am? Nami kayo, uminom ko ana unya. Ma'am Gina. Ma'am Gina, kumusta man imuhang ka ng suman nga katong naay kinugay? Ay, yes, sir. Ay, lami di ay ni ka iyang gidala. Kaya naman siya kung dili daw lami, di daw dadon. Namit sir, gitara naman. Gidala naman. Ito sa may ano? Guys, kanang ang shrimp daw, si Maring Rocky daw ang una. Kuha daw ka. Kambiyo na kung sugot, kambiyo daw kang baka or kabaw niyo. Pangayawon, kung sugot. Kasi paulog pa. At yun yun lang sila. Grabe. Ang kilig to the highest level. Mao gain na kay Jomar pod ma'am. Kay Jomar pod ma'am, kay kuan na kung anon jud ni og kanang kuan din ni Tibo. Gusto ni Tibo. Oh, mas maayo pa daw kanang. Sa to, kung anon daw sa iyang tapad kontra kuaon sa salumad. Tapad dara. Oh my God! Wow! Pag-uwan, shrimp pa lang, kahit ang minimo. Ako na po kayo magkailangan. Kamay na bang sa inyo? Okay. Manang, pag-uwan na manang shrimp lang, kay manguha na dyan ko. Panik ko over? Panik ako, panitay! Paniti ko, be. Wala pa lang sila nag-abot. Ang iyon at di manang ibig. Manang katunga sa manang Rocky. Sir, bato na sir sa tawag mo, boss, ma'am. Di rin ang Rocky kay lugar bang kaay. Oh, naada din. Mga chat. Ay! Wala di ay! Kaway-kaway sa vlog, Mar. Kaya sa mabuhat ani sir. Saan padayunan lang. Oh. Sir, sponsor man ka sa Dude Store ta first date na mo. Oh. Sure. Buangos ng mga maestra! Ma'am. Yan na.
Ay, naspiti ay. Wala. Sa MOE ko waon. Ma'am, naabaya day mga rooms o tag 1 to bahala na. I-appeal sa SIP. Na-appeal siya sir na very high price. Ay, para yun eh. Oh. 5.5 na 9. Kulay letter. Scene. Behind the scene. 1, 2, 5, 6, 7, 8. Layo nila ha? Siguro doon sir. Yan na isa ko di ba? Yan na. Yung nagsagot na sila ba? Para mo. Start. Diha dali. Maring ina si Jomar, mura na kag sa. Video. Welcome to Good Start Time! Salamat kay sa sponsor! Good Life sponsor! Valentine's our president! Bongbong Marcos! Sponsor! Ayun, may kabalaka ka na si Jomar! Wala ni! Dahil radyo ng watcher! Mar swimming tutorial. Pumapag-ibig na si Toto Larry. Hindi magahod sir, ako lapon lang siya daw. Ma'am. Ma'am na, to Larry ho, arado si ma'am kuno. Okay, ma ready sige daw salom di kan diranto diri langoy. Kaya ba? 1 2 go. Oh, bangga. Wow, shout out dahil shout out. Shout out Maria Luz, Toto Larry. Shout out ko sa uyab nga wala pa nakitaan. Nana, oy. Say na mama. Shout out Ma'am Rocky, I love you. Oh, nabungol-bungol na yun. Pabungol-bungol dok. May namumuong pag-ibig. Hihita siyang partner. Wala ka pag-usap rin niya, matutod ko. Dagi na bigyan anak.
Mas gwapo man gud kung kanang naantay adlaw nga mo ana di kay muhayag man tan-awon ang kuan ba. Oh. Og kami gitugnaw na kiji madi udto sa sweat. No sweat. No sweat. No sweat. Daw garigos lang ko kaininit. Gani kids no. Tugnaw. Ikaw Mar. Ako nagkurog na gamay. Wala, way man taramig sir. Wala lamig ko itugnaw. Yay, paniod to time. Hoy. Unsa doon? Kaon, niod to na. Ano do ka mag-ilis to ka kids? Unsa to ma'am? Bulagit kong naa. Uy, magkurog. Bulad na baho-baho. Bulad na pinikas. Tinabal. Unsa ang nindot hikapon ito kay ma'am? A few moments later. Basig makabayad to diri. Oh. Hawa ko pa bayro. Gani. Mahawak ko pa bayro no. Nindot no. Hi. Fresh na bay. Uy, lami ba na mo ni? Ah. Hi. Hi sir. Hot sa Baraki. Kanyo taklog oh. We need your expertise. Kana lang taklog lang. Ayan na oh. Taklog. Wala ba ko gikada ko sa inumnanan bay. Hindi ay wala ka ilimnanan pero kada ko bigan mo inom. Minom. Wow. Di pa dako nga mo inumay. Sa ilami ang guwang-guwang o ang batanon. Para sa ako mas lami ang guwang. Kay dahil ay sama sa saging imong lungagon kanang guwang di ba lami. Gusto kilisod. Guwang-guwang o batanon. Ay pili kasag matter. Guwang. Ay, Mar, it doesn't matter. Kanon ka. Kanon ka. Bakit? Kapit tanong sila ng Mami Junicia. Hindi ka pa withdraw sa kanyang Okay, humanagin kami diri og lagaw sa Beach View Mountain Resort. Hantod sa sunod na nga paglagaw, uban ni sila Jomar. Sige, hantod sa sunod. Ang mga video, diri lang sa Good Story. Thank you for watching. God bless everyone.